Gipailawom sa surpresang drug test sa ilang pagbalik sa unang adlaw sa trabaho sa tuig 2023 ang mga opisyal ug empleyado sa lokal nga gobyerno sa Nabunturan, Davao de Oro nga gihimo sa Philippine Drug Enforcement Agency. Pasabog sa bagong tuig ang nahitabong mandatory random drug test kagahapon nga natigayon sa Nabunturan National Comprehensive High School Gymnasium kung asa nagdahom ang kadaghanan nga convocation program ug reorientation sa mga empleyado ang ilang tambungan. Ang surprise drug test, inisyatibo nila Mayor Mayrosel Clarin Balili o Vice Mayor Rodel Balili subay sa Civil Service Commission Memorandum Circular No. 13 Series of 2017 aron masiguro nga ang tanang opisina, opisyal ug empleyado sa gobyerno luwas sa illegal nga droga. Usasab kini sa mga rekisitos alang sa himuong renewal sa mga job order ug contractual employees. Naglaom ang LGU nga ang tanang empleyado magpadayon sa ilang kakugi ug dedikasyon sa pagpanarbaho ug mulikay sa mga dili maayong binuhatan aron sa ingod mapadayon ang sakto ug tiunay nga pagpanerbisyo sa katawhan. Samtang sa Mati City, Davao Oriental, sama sa Nabunturan, ingani sab ang sitwasyon kagahapon kay gipilawom sab sa surprise drug test ang mga empleyado sa lokal nga gobyerno. Mismong ang City Anti-Drug Abuse Council kunkadak ang sorpresang naghimo sa drug test nga natigayon sa City Hall Pilais Gymnasium. Wala pa'y gipagawas nga resulta sa gihimong drug test kung doon na ba'y mga empleyado sa gobyerno nga nagpositibo sa illegal nga droga. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.